O mga ka-viewers, niya na punta karon. At yun na po'y mga ginagmay nga akong dayag ninyo. Pwede na! Akong mga ka-viewers niya, inautong tapon nga ito itan pong i-subscribe kay aron nga kining akong istorya nga doon na inton po'y mga katawhan nga makahibalo sa akong mga istorya nga ginagmay nga paramuot. Paano masabi? Okay, mga ka-viewers. Bahin kini ka-viewers sa maong nagdaro sa maong basak. Nagdaro kini siya. Karon mga ka-viewers, ang nagdaro kay bungi man. What? Di. Kuha na siya kabaw. Kuha na kabaw ang maong bungi nagdaro sa basak. Karon tanom lagi og kuan ba? Tamnan og kanang naay humay. Okay? Ingon na ka-viewers, ingon ang maong bungi. Kuha na kabaw. Sana all. Okay. Ni kuha na siya siyang daro o taunay nya jugo. Daro na. Look at this dude. No. Okay, ka-viewers. Yun na may usa ka bata nga ni labay sa maong nagdaro. Unya ka-viewers, katunay nagdaro di ay usa siya kabungi. Wag yun matahi ang iyang simod gud. Wag yun matahi. Napikas ang iyang wait. Di karon, gikansawan siya bata nga gamay. Edad pa siguro tong mga 5 or unom iyang edad. Gikansawan sa bungi. Gikansawan ang bungi. Miingon ang bata. Bungi. Bungi, nagdaro. Di na ba makuha ng iyang dinaruhan? Dili yun pagandid ang iyang pagdaro. Patay ka viewers, nasuko man ang usa ka bungi. Katong ang bungi, nasuko man katong nagdaro. Sutar siya nga. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ipahunong ang maong kabaw. Pahunong ang iyang kabaw. Sa pagkakaroon ka viewers, suko ang maong bungi yun. No. O gitangtangan sa dugo. Gigukod ang maong bata. Gukod. Masakman ng anon. Musman anang anang matay ka viewers sa tinuray na yung istorya. Pag hapit na maapsi ang maong bata, gigukod. Suko ang bungi. Anon. Anon. Inaman ang sakma anon. Dari istorya ka viewers. Bukod, sus, gamay na lamang mga duha na kadangaw yung ka viewers. Ang bata. Hapit na gibapsi siya. Nilingi man ang bata. Sabot ang bata nga masakpan na doon siya. Nga madakpan na doon siya. Nilingi ang bata. Paglingi ang bata, nilingi sa bungi nga katong nagkukod. Niingon ang bata. Imitasyon di. Hamna. Nabawan pagbungi kay mga ka-viewers, ang bungi na yung bata po dyan. Motungan pagbukod niya. Pag yung... Hamna. Naparihas, wa masuko ang ngong bungi na nagukod kay. Tabla sila. Pariha pa pong giping. Okay, salamat. Mga ka-viewers.